Patay nang nakaplaga ng usa ka mekaniko likod sa bahin sila panimalay sa Livar Compound Pro 4 Poblasyon Libuna Bukidnon. Pasado las 4 sa kadlawon yatong Hulyo 9, 2025. Ang biktimang nailang si alias Gerson, 35 anyos, minyo residente sa nasampit nga lugar. Sumala sa asawa sa biktima. Mga alas 9 sa gabi yatong Hulyo 8, siya ug ang iyang mga anak biadto sa ilang kwarto aron matulog. Samtang ang biktima magpabilin sa sala sa iyang pagmata sa alas 4 sa kadlawon Hulyo 9 aron sa pag-andam sa pamahaw. Damatigdan niya nga wala na ang iyang pana sa sala. Pag-abli ni pultahan sa likod sa ilang balay, dinhinan niya dadiskubrihan ang iyang pana wala na'y umoy, human naghunos. Gisulayan pa sa personay sa Libuna Rescue Unit ang pag-retrieve sa biktima apan wala na'y nakitang timaylahan sa kinabuhi. Dugang sa pamahayag sa asawa, wala sila'y problema magtiayon apan biktima dili matudpak kini magsulti sa iyang mga problema kaniya. Da problema na batag sa bukol-bukol sa imong panglawas, isang Blas Gol mo niya. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, ato si Katropang Prince Obra, XFM News.